Kumusta man mo diha mga pobre, mga puraot, mga timawa? Pobre ra gyapon mo. Kadi mo kabalong maning kamot. Mo ni inyong pangutana ron ug unsaon pagdato. Sana mo unsaon pagdato, depende na sa imong mindset. Imong mindset nga sige kag sud-an og bulad, pobre gyud ka. Pero kanang imong mindset nga gusto po ka mutila og mga laming sud-an, magdinato po ka, madato gyud ka. Mo na diha. Kay imong mindset perti man pobre ha. Sige man kunahon ang bulad og ginamos ug mga uyap. Nya ganauna mo permi ang bugas nga wa mo ikapalit. Di mo nang mapobre mo. Kay puros negative an yung una. Sige mo gingon nga saon man ni oy. Wala man tay kapalit anig bugas. Saon man ni oy, wala man tay kapalit anig sa kilong bulad. Saon man pud ni? Ugma wa na pud tay kapliti. Pero imong mindset diha nga magdinato pug ka. Una-unaon nimo nga okay ra kayo, relax ra, ako'y bahala ni. Kaya ra nako ni. Mahimo na ko na. Nguna nga madato gyud ka kinaning kamot man ka. Ipaningkamutan man nimo nga makuha nimo imong gusto. Pero pobre ka kaig mindset nya ning sige kag paloy-luya di na ka mo trabaho kay pobre ra gyapon bisag unsa og trabaho. Mingon pa gyud nga og nadato ra ato rang Lunes. Di. Idot ra kas ka pobre. Nagkadugay ang tuig sige dagan ang panahon, pobre ra gyapon ka kay gahuna man kang pobre ka. Pero naghuna ka nga madato gyud ka nang tuiga. Dunggon man sa mga kuan alibangbang diha ang mga unsa na universe. Dunggon man ka. Tud madato ka madugay nimong hunahuna nga madato ka. Ay lagpalabi kay basig mabuang ka. Mo na pud ning maglaway na pud mo ron aning akong gikaon to sino biya ni oh. Kalami ani. Nga kamo sige ra hunahuna nang bulad. Ginamos. Ngunay mindset ninyo. Pobre kayo mo. Alis din na yung mindset. Dinato nga mindset ba? Nya, ayaw magkahadlok. Gusto kang madato, di ka mahadlok mo sugal. Sugal man yung kinabuhi. Silang kabalo ka maning kamot. Dili kay magduduha ka. Bisag pagpamimbro anang mga unsa na cooperative magduha-duha kay basig dili dawaton ngano di makadawaton. Umaon may lang ipangita nga makakita sila nga customer, mga kliyente. Nga mahadlok man ka. Magduha-duha ka, mo nang pobre kay ka. Di man ka isog, di man ka yung nakay kaisog nga mubuhat. Talawan man ka kaayo. Sige ra kag pondoan ng 2024 na lang pobre kang dako. Nga. Pero kung nauna-una nimong madato ka, maabot ra ginang panahonan nimo. Sige kag nauna nga madato then magampo pug ka sa Ginoo. Ay pagbiyaeng Ginoo kay basig ang Satanas imong giampo. Nga. Suyaan pa kaya ning mga pobre kay nga nauna. Kung say madato sa silingan, masigig ingon nga maayo man gud siya. Kidaghan mamitabang niya. Di na dato. May gud siya kay kuan, nakahumag eskwela. Di na dato. May gud siya kay ning kuan, sulo. Kanang single nga ang kanang anak nga bugtong. Mo nang dali rang nadato. Ayaw gi-compare mo kaugalingon sa uban. Ug unsa ka, paningkamot. Anong i-compare man mo sa uban na imong pagkatao? Ug pobre ka. Ayaw i-compare kay nalang bisag unsa ka, gulang na ba ka diha? Apa kay chance nga madato? Ano mahadlok nga di naman ka magpakadato og magulang ka. Ayun ka nga, gulang na ta, di na pwede madato. Ang samday gusto nimo magpakamatay kang pobre. Sige ko no. Tubag ko no. Pati nimong tapulana nya, talawan. Mahadlok ka sa tanan. Di ka kabalo mong himo. Kanang imong desisyon. Desisyon yung kagimo ha. Yung pagsalig sa uban. Yung pag compare ng uban. Ay sige. Mahimo man ka marites ana. Sige kag compare sa imong pagkatao sa uban niya. Sila lang imong bantayan. Ang kala nakapalit na pug auto si kuan oh. Nakapalit na pug bagong motor ako silingan oh. Nakapalit na pud og bagong relo. Nakapalit na pud siya bagong cellphone oh. Sige nang kag bantay nila. Anya wa nimo bantay imong kaugalingon ug unsa na imong napalit.
Ug ipalit na nimo ng cellphone ng imong mga tinigom ning kwarta. Aron mo hayahay ka kay ang cellphone, gwapo kay ang cellphone. Diha nimo makuha ang tanan. Makuha nimo diha ang mga kaayuhan. Daghan kayong kapangutanan ug mangutana ka sa YouTube. Search ra nimo tanan ug unsa imong gusto. Kaayuhan sa imong panginabuhi, kaayuhan sa gugma unsa ba. Muna diha. Ikaw pobre ra gyapon ka. Di man kakabalom ning kamot. Salig man ka sa uban. I-compare pag imong kaugalingon. Na ang ubang tao wala nagsalig nimo, ikaw gasalig ka. Mahadlok ka nga kanang mohimo og kanang imong desisyon. Paabot pa kag kinsay mo guide nimo. Ano pangita guide? Ay kahadlok og dasmag, kadi man ka puspusan.